Happy 4th of July! Pali na secret weapon no, kay atong lutoon nun, dili pwede wala secret weapon. Kailangan siya na iparis kay mo man ay teknik. Hello, may bungkag, another day, another update na sad diri sa wong sa kalibutan, rambutan. Ako day si Yes, ang bana nga nangasawag Narski nagdahom nga magkalikawan sa kalisod, dakog pusod. Nangumpra di kawanan no kay nangitag mga sima-sima ako mga sakop kay 4th of July lagi daw kaog bahaw. Oy, happy 4th sa inyong tanan. It's 4th of July. Mingaw kay mga dalan guys. Mga tao karon gina sila mga balay ka celebrar. Ang pizza nga akong gipunit nabilin kay ang akong kwarta bayad 20 ra akong kwarta ginala. Akong gipa-cancel ang pizza. Parang mahala man di kay ato. Baka sa igo atong kwarta. May tag-tagaan, tag-kusog unya, no? Makatanaw ra po tag fireworks ba? May lagdi ito kainit. Hindi mo ganahan na tugod. Sa'yo pa lang kayo, puno ng parking lot ba? Puno na, mag-ayahay, nag-plastar. Darbay duty ang amo. Hapto na ko siya before 7. Ya, wala na. Wala tayo ka-parkingan na to. Bot lang makatanaw ba pagkata? Ka-plastar. Sumoto paspasan na nato ni para makatukob na dayon ning mga sakop na ako kay udto na. Tubig sa kabibi. Special weapon. Kani guys, mura na siya Pringles pero barato ra kani siya tag $1 about it. Mo ni yung kadaan paliton kay pare-pareho ra Pringles nya barato ra. Ang Pringles yung mga nasa $3 mahal kayo. Mo ni akong giingon nga special weapon. Testingan nato ning Bopis sa Goldilocks guys. Palit ako dito sa diha pa din ang frozen ba. Ato ra testingan ron. Frozen ba guys? Pwede na ni. Tora ning lanayon. Oh. Tora ning majikon. Mate ko alay kuskus balungos, luto na dayon unsa pa man ay gihulat kabayong budlat. Matik, itis drive din nato ni. Kuya, gyud kay Yes no, basta bahay nagalig hamal-hamal, wa gyud kay paligoy-ligoy, murag unggoy. Medyo makapasara po siya sa mga pamalakas ng tiplada ni Yeye, so pwede ra madara. Na, pa kay pa-review-review nga tanang hamal lami man nimo, wala man kay pili. Kalame! Kung ako pasultiyon, ma-rate na ko siya og 8 out of 10. Lami kayo, samot gutom kay ka, kaog baka. Pwede. Nangao na lang bumidayon, sabay yabo sa pamalakasan kay di matulo ng Bopis ug way kuka-cooks. Auto ka ng kalaki og magkumpiyansa. Then mag-countdown na sila kay kabalo na mo. 1, 2, 3. Kalam. Happy 4th of July. It's gonna be so good. Happy 4th of July. Ayaw ra ba mo palabian ang kuka-cooks ha? Okay ra na og panalagsa, okay? Kay lisod na, kaog na. Ako kabaluog madayon ba ang fireworks? Kay tanawa ninyo guys. Ulan. Daw akong talong. Talong. Yes, nanay bunga akong talong. Nanay bunga akong talong. Face and stop. Sumoto na abtan sa tagtig snack no, maong gihimo na lang po ko og sike bam kay 4th of July good. Sige ka good. Ambot og napa pa ni pag-asa atong diet ani no? Napay nalalaman nga umad kunuhay 1 meal a day ang panahak. Basig 1 meal nga pahulay ra na. Dares kay ikalima mo hamal. Ambot yung sao mapun nato ni nga food trip may content na to ale para bangi. Lisod po ganahan mo mulanta o magbikini ko dayon magsayaw-sayaw pay balalan ko para masabutan na to. Ew kaluod na nimo para bangi. Oh, tuara sulirap na sad. Mo na gingon nga paksit bilbil. Boom boom. Boom boom. Boom boom. Sumoto gipalupan na lang po nako ang Sike Bambang kay mura po ning mga correct niyang mga custom nako. Ang isa kay murag virtual assistant dayon ang isa kay manicurista para bangi. Try. It's actually good. Ma.